Sakpan kay na ako nagtanguha din na karon sa kong tanong. Makilaw magyud ako na. Tapos yun ako ng punuan ba? Ha? Yati kayo nga. Halos naman dili bindan og bunga ng punuan. Nimal yun yung mga tawhana. Mura po og nakatanong ba? Nga sugod sa gagmay pa na akong mga tanong. Ako ba yung nag-alaga sa pagkadag ko? Inikabunga na. Lahi namin nung manguha. Biskot ni mga tawhana ni Ron ha. Karon man yun nila. Naalagi masakpan na ako diri. Ayun ako ng punuan Ron. Oh no! Pula-pula ra ba? Bunga ta dani kay murag way tag-iya ba? Lah, agak dahil ni diri adi ay. Tang daghana oy. Pagani o. Uy. Wah. Ana gid ay tagak gud. Yakis yun ba? Ana tagak uy. Hindi kay may tag-iya. Lami ay manada yung barangas guys no. Pus wait tag-iya. Hanay po. Ang tagat riyak. Daan ko palagi. Naagyo nangawat ba? Kini murag si okay na jud ni. Daw pilawan daw nato be. Kami alaan uy. Kami ijo nigdili imong panjud tanom. Dami jud kaayo. Karon nagpata ka. Katilaw yung kasakwaron. Puspusan yung tika ba? Ikaw sinig panguha na din akong rambutan ha. Bantu ko na bunga. Ang tag-iya, di na yung taon kakuha. Lami no? Lami ba? Murag ikaw ay nagtanom diri ah. Matay pud ni mong bata ka giharvest na kay nimo ni akong tanom. Wa pang kunawgi harvest gold. Tagak raman niya akong gikuha. Yes, gusto na pa yung tagak. Tagak ra lagi ni. Tagak, daghan ra kay kinuha din ah. Sampud kay naghamay tagak sa diriya sa yuta. Ay na. Ay na. Mudos ra na nimo. Kay ikaw gitigkuha diri ah. Animal ka ha? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?